kasiro. What's up mga ka-zero? So welcome back no. Taod-taod ta wala naka-upload og atong mga spearfishing vlog. So karon naka-dive ko pag utro nang hagad mo to si Brad Carl. So uban na mana sa ilang area dapit. So man ako first drop no. First drop wala tayo isda. Akong pinakaunang shot na kakita ko diri og katong ginatawag sa mo drig solid or sa Tagalog pa dalagang bukid kuno kanang yellow na isda na pagka green blue. Ang lami kay ni pang tinula ba. Sadly wa maigo. Tira na ako na. Aptik man muli kay. Moto giling-gilingin ako sa kilid. Dali sab nawala. Ako na lang gipasagdan oy. Di pa to mapakuha siguro. Sa mga wala nakapansin, ang akong gamit karon na spear gun is custom made gikan sa Dinagat Islands. So kuha na siya quick reload. So sa Bisaya pa ginatawag ning kasakasa. Dali na siya mag-reload pero ang iyang shaft dili mo lagjo, dili mo ato sa layo kuan ra siya kanang pang close range ra nas pang applicable ra sa night dive. So muna ako gamit karon gitry na ako. Nagpakita di pag utro tong dalagang bukid gay na katong solid. So ako na jud siguro pagkatira kay para makuha jud. Ug sa mga tuod basin na makalaong dihang kaning isda amor na pinilit sa sanggi tanawag jud na buhi pa kay na. Uyo kay na pagkaigo na ako. Lami kay ni pang sabaw ni nga isda. Kini nga time na continue gyapon no pang hunting og isda no, hanap-hanap sa mga kabatuhan ba basin na magpakita. Nya nagtawag ang kauban, abi ko emergency or naunsa na siya. Tagdali-dali na ko pakadto kay nagpatabang. Sa dihang na ba isa nakuha nga isda, isa lang ipakita sa ho. Sana all lang ako hagdako-dako. Kalay itaas daw. Gagis tayo sa pati. Gagis wala sungay. Kalay itaas. Wayo, may sungay. Oo, pamilya gyapon na suyahan. Pamilya gyapon no. Ito bang? Gagis lagi. Sukat lagi di ba nag. Sandig ba to? Sandig ba to? Wal para diretso. After atong pagtanaw sa isda sa kong kauban, niduyog na ko sa unahan. Pagabot sa unahan nakakita ko snapper, ning sandig sa kon babat sa may buhangin. Dinang isa ning nilangoy na pala jo gitirahan. Siya maigo si Batra adto may nakit-an ako dito sa ilong bato katapad ni ja may ikog man na dako. Good size man to ka kanang panbagan kanang ras. Di pas ko sa kasabaw, reload tapos replenish ani ko sa hangin. Tapos ako nagitiman anong bato ko na asa to dapit kay para yung silibon ba. Kay nakita jog isda to. Mo to no. Kini nga time naghanap ko ani og perfect nga angle nga tirahon to nga isda kay naraba sa ilang bato bas dili na makuha ba. Mo to nakita og gamay na bangag dito na gitira. Tapos pag bunlot na ho ako na lang gitanggal tong bato nga nakatabon. Gamay-gamay ra man na bato. Ako gitanggal para matanggal akong isda sa likod ato. To ako ginahinay paglugwa kuan kanang taskfish pala, dili siya kon ras. Taskfish. Pamilya gyapon sa mga mulmul mga parrotfish. Gini nga time ako din nasugan na kong kauban si Brad Carl nga naitagukod na kanang snapper. Di ako siya gisugan na gibidyohan na ninaw si ja para aktual na pagkuan mapagtira sa isda. Kaso ang isda ara sab kalihukan, di naglisod og tira. Diyan ang ipaplastar ba pagtira sa kabuhi man. Ito ang gitanawan ra gispatan ra na ako kay para kung asa mo suksok ako ra masubay. Asamda naman to. Tapos nilang si Brad Carl sa na pre, kuha na lang kanang ako na lang kunin matiwas pagtira kay kuha. Pagtira na nakabuhi na pod. Kung suksok nilong sa ilawom sa mga lumot at ning higda na nagplaster noon. Then nagkuha na ko nag-replenish yung hangin tapos reload anay ko. Balikan ra na taod-taod. Ako na yung gisaitan tong katong snapper nga nakabuhi. Kaso pag reload na ho, may nilabay na cuttlefish or kanang
kabutan ba ang gamay na kabutan yung labay di change target ko diretso akong tagtira to na gabi na ata da yun lami kini pang kuan ni pang adobo ko ni lami sa kabutan adobo pwede sa kinilaw pwede sa tinola to gibalikan ako ang isda din dito sa lumot ako lang gibalikan dito kay sayang po to di makuha samdan na ra ba. Ang problema ni karon kay di na ako mahanap tong isda katungod sa kabaga sa lumot aning area. Mo no ako na lang gibijaan, move on na lang ko ato. Eh bang kalisod na dun hanapon kadaghan lumot. Ani gud ka presko ang mga lamang dagat diri sa probinsya. Di ang nukos buhi pa jud tapos among kilahon ni kanang ya pa nag isa ka oras gikan gitira. As in kanang presko pa jud. Kini nga time nakita ko kanang snapper sa ilang bato kaso medyo picky ang posisyon mo tong nagtira ko ani upside down jud tirahan ng snapper na amor gyapon kay kabuhi man gyapon asa ra katong patunong to kadaghan lumot di sudan napon lagi ang isda basta nga ni kadaghan lumot mo din yan ako last target karon na dive so nakita ko kanang nukos o kanang subiron man sa Bisaya ako giblinkiran kay para ko tirahon pagtira na ako Jesus buya maigo narag amadogan ni kiwala po ding paladyo karadyaw nara sa tungod mo to dali og reload gi ako tirahon pa ko tro kay naraman sa unahan ra ya man ni ladyo so na ko second chance to ako na sige tro pagtira problema kay nahagbong ako isa ka isda ako ani kwaon kay sayang po ding kuan timbungan ako ani ibalik sa kuan aramri pagtuhog ba so mo to pagtanaw na ako kalang kung wala na itong nukos kay tataod man ko sige lang wilang ang badya kay naaragya po siya nagkuhan sa kong light sa kong flashlight ba nagkuhan nagya po siya nagtuldool so napad ko second chance para makuha to nainaga no naaraman si Jaya maning isbugla jo ako na sa YouTube pagtira Jesus ang akong second shot wala sab kaigo mo tunong madyoga ni kiyo matawag ang isda tapos ang nukos sab ya sab ning kuan napingsan na siya na samad ra wala sab ning dagan sa ladyo nila kong ipaladyo tora mo tunong ako nasagi reload pagdali ang quick reload na ho tapos akong yuturuhan pagtira sa ako third shot na swerte anjod na igo gadto sa noon pakuha gadto siya kaya man sa medto sa ladyo naraman just tungod gyapon ako maskin 3 times na ako siya gitira. After atong shot, naginahinay na po daw yung miglangoy pa uli. Kay sakay raman misa ka ng current na ito patunong naman balik sa among deployment nga area. Matong balik sa miglangoy dito. Diara. What's up mga mananap? Gimok pa na nukos daw. Gimok pa na? Ay, iwangan mo na. Ay, pero manig ikog din siya. Gabi naman ikog? Yeah. Wala na ikog ka ng muruglit na tawag na surgeon fish. Day, nukos na unsa ni? Subiron? Biron. Di ala na ko pagpasig. Nagkakog nung ko subiron pagbalik, di ana kumagpagawag kita. Shout out sa nagpa-shout out. What's up mga mananap? So natay kuan karon kuha na gamay. Ay flashlight mong silbot. Natay kuha gamay karon guys mo ni sa dive na mauban ni Sebastian. Carl, hindi jaon. Ang gamit na gubot ah. Natay kuha guys. Natay kabutan, natay task fish. Kini kang nanay na ni-insert. Natay solid na ni bangawan tawag sa uban. Yung snapper tapos nagmay na mga muong pinalipang kanipit kung fried ditaran. Okay kayo. So moro to no sa among spot ito nasita pagalod mi. Salamat sa support guys.